Okay, magigsunan atong ihatag na usaba sa laing magwawalirong hapuna, usa kini siya kayano, aktibo, mantigo, Silbert Veritas Dunduyano, usa karumano katoliko. Daghang salamat, Bradton. Mayong hapon sa tanan nga nagpaminaw karon sa atong station manager diri sa Arimendipolog. Kaninyong tanan gyud, no? Mayong hapon o maayong adlaw sa Ginoo o sa mga Katoliko. Maayong pagsaulog sa lawas o dugo sa atong Ginoong Hesukristo, no? Corpus Christi. Okay, akong sugdan ang akong pagpaambit karon. Ako sang kutloon ng Hebrohanon City 12. Kay kun ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Kamu nga nakadungog ani ron, medyo maglibog siguro kung dunay mabasa nga kay kun ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Yo naghisgot diri og pag-ilis og pagkapari kay duha man gani kahutong sa pagkapari kung atong i-general, no? Katong unang hutong sa pagkapari, katong sa daan. O, sinuhuang Hudeo. O niya, kadto dili pa itong mao. Kay ang katumanan anak sa bago, bago naman po, pagkapari na sugod ni Kristo. So, mga apostoles, for example, maunang bagong pagkapari na. O niya, gisgot diri, kay ilisan man ang pagkapari, ilisan o sabang balaod. So, nga nung ako ning gikutlo pag-una kay ang Seventh-day Adventist o uban pang mga tinuhuan nga muakusar sa Katoliko nga tungod sa mga kausaban, sabto naman nilang pagtipas na sa pagtuman sa sugo sa Dios. Dili man ang mao, no? Kay kung maghisgota o bagong kasabutan, gitagna na daan sa Jeremias pa, no? Sa tagna nga ang bag-ong kasabutan nga himuon sa Dios dili parehas sa daan, no? Basahon ko Jeremias 31:31-32 nag-ingon ang Ginoo. Taliabot ang panahon nga maghimo akog bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel ug sa Juda. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila. So ang bag-ong kasabutan dili sama sa daang kasabutan. Sumaw na nga dinhi sa Hebrohanon City 12 kay ilisan ang pagkapari, ilisan o sabang balaod. So naagay mausab. Napod no'y mabasa sa Biblia nga ang balaod sa Dios dili mausab. Murag makaingon na dayon ng mga egsuo nato siguro ato mga egsuong Muslim mo ingon dayon nga tan-awa na inyong Biblia walay klaro. Kinaay mabasa ang balaod sa Dios dili mausab. Naapoy mabasa nga mausab diay. Kay ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Now, ang Katoliko nga paghatag og katinawan ani simple lang. Kung maghisgota ang balaod gani kung ato yung i-general, general ha. Duha ra gyud na kapag bahin ato sa balaod. Balaod moral o pwede po nagsabto na itong divine, pero moral yun may para nako ang exact yun nga term. Moral law, apila na pwede po natural law, o kanang balaod nga gitawag na itong ceremonial. When we say ceremonial, pwede na ito i-appeal po diha ng mga disciplinary law, kosher law, kanang balaod sa pagkaon. Sa diha? So, mauna. So, duhara na kaklasing balaod. Balaod nga dili mausab mo ng natural o common. Samaan ang sanapulo kasugo, anang dili ka magpatay, dili ka mangawat, di ka manapaw, o muna yung mga moral nga bisag bag-o na tang tugon, i-absorb raghapon na, apilon raghapon na, kay common law man na. Common law man na siya mga balaod, no? So, ang Katoliko, naaghapon na, anang dili pagbato ng laing Dios. Di ka manapaw, di ka mangawat, i-appeal na kay common law man na. Pero ayaw ing na nga walay mausab. Kay dili lagi ta ng balaod sabton nga moral. Nay sabton ana nga seremonya lang. So kung ceremonial, mao nay mausab. So parehas anang pagbalhin gikan sa Sabado ngadto sa Domingo,
Para namo mga Katoliko, pagtuma na sa sugo. Agi sa premise nga ang bag-ong kasabutan mao ni fulfillment sa daan. Nga katong daan dili pa tumao. Gani kung mo anhita sa Hebrewanon 8 city, samot na gyud mo maglibog ani og dili mo ininyo makuha ang Catholic explanation ani. Hebrewanon 8 city. Kung wala pa isayop kadtong unang kasabutan, wala unta kinahanglan na ang ikaduha. Na tanawa. Sabot na gyud mo malibog ani kung dili ninyo dawaton ang authoritative explanation ani nga gihimo nagagikan sa mga obispo. Okay, ang mga obispong Katoliko mo o magiging nakasunod sa katungdanan sa mga apostoles, historically. So, mauna, nga nung giingon din hinga, gitawa galig sayop tong daang kasabutan, dun na sayop, kay lagi ang prinsipyo ani, dili pa manggod tumao. Nga, na ay gipaabot nga katumanan ana nga mauna na'y final, mauna siya'y katumanan nga kung kana na, isipo ng sayop tong daan, kay dili naman tumao. Oh, sama anang sa Hebrewanon 13:9 o mo ni ebidensya nato nga sa Kristyanismo sabto nang hiwi tong daan. Kay dili naman to mao, di naman to binding. Ani ha, basahon nako ang Hebrewanon 13:19. Ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan, di man ha? Ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kaninyo gikan sa mataro nga agianan. Maayo gayud nga maligo ng atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios ug dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon sa tupak atong kusirlo. Kay ang maong tulumanon wala makatabang ni adtong nagtuman ni ini. Natanaw ha, duha na ni ka hanay. Sa daang kasabutan makatabang gitong tulumanon sa kalanon kay gibawal man yun ang baboy isdang wala himbis higisipon man ang mahugaw. Pero sa bagong kasabutan dili na makatabang kay lahi naman ang bagong kasabutan. Ya asa man ato mabasa ang bagong kasabutan na nudlo si Kristo. So dagantas gospel. Kanang upat ka ebanghelyo gikan Mateo, Marcos, Juan, sapa na diha? Lucas o na diha nanudlo si Kristo. So, sa pagtudlo ni Kristo sa iyang New Covenant religion, para nato, nanudlo ba siya ng kusirlo? Nga ang iya mangganing gihisgutan ng mga kahugaw, dili manggali ng kalanon, kung dili ka na mang kahugaw sa tao, sa Marcos City. Di ba? So, mauna nga, si Pablo naghisgot nga landong tong pagtulunan kanang kusirlo nga ingon kay siya ayaw mo tugot nga hukman pa mo unsa inyong kanon no Kolosas 2:14-17. Sa ato pa sa bag-ong kasabutan nga gitagna sa Jeremias nga lahi na dili sama sa daan sumao na usa sa gitumbok kanang kusirlo wala na nay appeal sa New Covenant teaching ni Jesus Christ. So kung magsunod ka na, di na na makatabang, matod pa diri sa Hebrewanon 13:9. Kay matod pa ni Pablo sa Roma 14, ang gingharian sa Diyos dili pagkaon, kundili pagkamatarong. Unya, giunsa man pagtudlo ni Kristo ng pagkamatarong, Marcos City dayon dagan. Gahiskot si Kristo diya sa Marcos City, nga kanang kahugaw, nga gikan sa sulod sa tao. Wa na siya maghisgot og kalanon diha nga isipon paghapong mahugaw. Sumao na nga kung bag-ong kasabutan gani ilahi na na isipon na nang lahi pagtipas na gani sa pagtuman sa sugo kun diri ka sa bag-ong tugon. Mo bitaw na nga ang Katoliko hinahinay yung giwagtang ng mga Jewish custom. Pero sa Council of Jerusalem usa lang yun ka nakita natong giapil nila nga Jewish custom bisag bag-o ng kasabutan. Ang giapil nila sa Jerusalem Council nga kanang pagdili sa pagkaogdugo. Pero remember, that is not a universal teaching ni Jesus kaysa universal teaching ni Jesus sa gospel wala siya manudlo ana. The reason nga gidili nila ang pagkaogdugo sa Council of Jerusalem in respect sa Jewish custom. Muna ang gitawag sa Catholic exegesis og temporal restriction. Nga wag abot sa Council of Florence giabrogate na kay tanan pur gi Christianized na tanan.
Giwala na tanan ang mga Jewish practice, kay katong Jewish practice lagi landong to. Sumauna mga tinaho din kanang sabado pod. Now, daghan kay kong giandam diri no in response atong kang Edgardo Sumilay akong higala kaganina. Pero nagpasalamat lang ko nga iyang giangkon nga si Justin Martyr usa ka Kristiyano. Dako na kay nako tong pasalamat kay kung pamasahon ako ning mga dokumento na kong Justin Martyr, klaro kay ini nga nag-support nga kanang Lord's Day sa Pinadayag Uno Jes Domingo na. Sukwahi sa iyang gituhuan nga Saturday kuno gihapon na. So sa sunod na lang siguro Domingo ako ni isgutan. Dang salamat og maayong hapon sa tanan. Okay, magsunod mo to si Brother Silbert Britas Dunduyano, yano aktibo mantigo usa ka Romano Katoliko. Ang Biblia na puno sa mga pananglitan o pagtulunan aron ang mga litag sa sala malikayan. O kung gikan sa katauhan o kamatuuran ni ini, kita makaton, makigharong kita sa kinabuhi nga madaugon. Makuto mga iksunan si Brada Silbert Biritas Dunduyano, usa ka Vice Presidente sa Catholic Faith Defender, Dipulog City Chapter. Okay mga iksunan.